Salamat kayo nga daghan imong gitabang nako. Ni ana kompleto ni. Tuba ray kuwang ani. Ha. Agan. Oh. Ala. Mga pagkaon. Sir, daghang kayong salamat. Hinumdog gyud ka kanunay namo. Oh, nunay may magampo sa Ginoo nga panalanginan pagkagurugang daghan pa. Okay. Atay lamas. Yatay buwan. Oh, yatay tabliya. Yatay bugas. Bugas mimis. Oh. Daghan kayong salamat ani sir nga wa gyud ka makalimot namo. Tungod sa imong kaayo magampo mi nga daghan pang panalangin ihatag Ginoo nimo nya ibukbo ng imong gipangandoy. Ana nga pasalamatan ka namo sir tungod kay maayo kayo ka kanamo. Daghan salamat kanimo og nagtuo ko nga daghan pang mga tao ang imong matabangan sama namo. O mga tao nga mas nagkinahanglan pag yun og tabang gikan nimo. Wa milain namo ka. Wa milain kasumbungan, wa milain kaduolan gawas nimo og sa Ginoo. Mao nga hapon man diri sa Pilipinas. Daghang kayong salamat gayud dinhi maayong kahaponon nga gipalanginan nimo. O ang Dios maghatag nimo og maayong panglawas o grasya sa tanang panahon. Kalig-on sa imong panarbaho o kalipay sa imong kasing-kasing nga magpadayon ka sa pagtabang sa mga tao, tabanganan labi na sa mga pastor nga waay mga silbo. Salamat kanimo sir. Ay gapon nimo o daghang salamat dining gapon. Okay. Mao kadto si Pastor James Barahan, usa siya nga akong worker dire sa Achila, Ubay Bohol. O tungod sa tabang ni Sir Edward Bation, usa kini ka milagro nga gihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga nagsupport siya sa mga alagad sa Ginoo dinhi sa Pilipinas. So daghan kaayo ang natabangan ani kanang mga vloggers, kanang mga naghatag niyag mga komento. Undang namo kay wala na dapit mo ana nga ma-discourage mi. Padayon mi niini kay kinitawhan nagigasahan sa gasa gikan sa Dios og siya ang nagapanulti sa tinuod pagpadayag sa pagpakaon sa mga karniro. Hallelujah. Salamat kayo Sir Edward nga imong gitabangan ning imong alagad James Barahan nga wa yun siya laing income sir. Nagadala na siya sa atong simbahan dire sa Achila, pioneering pa nga stages unya sa imong tabang dako na kay ni siya dakog ikahatag sa iyang support niya ako ni siyang gisuportahan kay wa ni siya cellphone, dili ni siya kayo makabidyo mo ning ang ako lang video mo gigamit para nga makahatod og mensahe diha sa dapit sa US Edward Ministry nga naga pahigayon diha sa Amerika. Mao na sir kini sir tanawa wa galing siya ipamarba sir tungod kay wa siguro ni kapait og blade. Pero sige lang sir, padayon lang gihapon ta nga ang Ginoo magapanalangin kanimo nga naghatag kanimo sa langit nung kaalam nga nagasupport ka. Daghan kayong salamat sir. Sir, daghang kayong salamat nga nahinumdum ka kanunay kanamo sa matag gabi apil ka sa among mga pagampo o palipay ko nga ang Dios magpanalangin nimo og daghan pa kayo. May hapon sir.